Isulat lang ang tamang spelling da sa kilid Kirara para makabalo mi unsay correct kay para mas tadihan namo. Dari Kirara. Number 3, ballpen. Ay, tama gyud. Ni mo Kirara, basig tungod na sa imong mata mo nang gilantan ka. Gahapon pa man ni. Mao bitaw nag-antipara ko kasakit akong mata. May gani Sabado na ron Kirara, tama-tama jud ni Lunes. Ayo na makaskila na ka. Ma, pwede na ko pasakaon si Maria o si Claire diri sa taas. O sige, saka mo dito. Ayaw mo pagkiyat ha? Wala kami dia Kirara ha. Agimi na. Kiyat lagway ning mga tao. Unya, kumusta na ka Kirara? Okay na. Kay painom naman ko ni Mama og tambal. Nan pa atong anong nagdalaman og notebook. Magpatudloon tami og spelling sa imuha ba kay para pagsunod nga magpa-spelling si Ma'am kabalo nami. Gani Kirara. Nag-spelling man ni Claire ganina sa balay niyo man kay laay man mo nang nilaag mi di ari. Ah, mao ba? Sige Kirara, mag-spelling ta. Ikaw daw ang mom niya, kami ang estudyante. Sige na Kirara. Get 3 lang tataman para danira. Ge, Maria Claire. Spell the word flower. Oh, grabing Kirara. Uy, lisod mo daw kayong ipa-spelling sa muha. Gani, tag 6 letters mo daw. Ay, sud anay ha? Ana, number 2. Spell the word space. Grabing Kirara, uy. Lisod man kayo ka nang sayon lang. Gani no. Space. Sige, space. Mana, number 3. Ballpen. Sama na Kirara, uy, nagkalisod naman nung una. Gani, lisod kayo ba? Ball pen. Saan ako clear? Saman. Unsa din na Maria? Wala man tog na ballpen diri kanina. Makatama na kita nag-isa Maria. Manabe, ako chikan be. Hoy, mali ni mong spelling sa flower, Maria. Dapat ani, ang E. O, unta na diha. O. Oy, maudi oy. Number 2. Space, mali gihapon, Maria. Ay, maudi. Isulat lang ang tamang spelling da sa kilid Kirara para makabalo mi unsay correct kay para mas tadihan namo. Dari Kirara. Number 3. Ballpen. Ay, tama gyud. Check pa. Clear po, tama po diha. Number 3. Yes! Nakatama mig isa! Nakatama tag isa ba? May gani ko naisulat na ballpen. Salamat Kirara! Naipa ko Kirara kay kabalo ko mo spelling. Thank you po Maria Claire. Thank you sa inyong pagduaw. Gani. Kirara, manguli nami, dili na lang mi magdugay. Gani, kay para makapahuway pud ka Kirara. Oo, naglain man kayo mong lawas. Sige, kapoy, nagod akong lawas. Salamat sa pagtudlo sa mga ha. Sige, salamat po. Clear Maria sa inyong pagduaw. Pagpakaayon na ka, mag-spila beta sa Luni.